1 Timothy, versikulo 1. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios nga atong manluluwas ug ni Kristo Jesus nga atong paglaom. Alang kang Timoteo, tinuod kong anak sa pagtuo. Ang Dios nga atong amahan ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kanimo grasya, kaluoy ug kalinaw. Sama sa gihangyo ko kanimo, samtang nagpadulong ako sa Macedonia, gusto kong magpabilin ka sa Efeso, kay may pipila ka mga tao nga nanudlo ug mga pagtulunan nga sayop, ug kinahanglan nga pahunungon mo sila. Sultihi sila nga dili na mo tuo ni anang hinimo-himo nga mga sugilanon ug tag-as nga mga listahan sa mga ngalan sa katigulangan. Makahatag lamang kini og higayon sa panaglantugi ug dili makatabang sa plano sa Dios nga nahibaluan pinaagi sa pagtuo. Ang tuyo niini maong pahimangno, mao nga magbaton kamo gugma gikan sa usa ka putli nga kasing-kasing, limpyo nga konsensya ug tinuod nga pagtuo. May pipila ka mga tawo nga namiya niini ug nahisalaag tungod sa walay pulos nga panaglantugi. Buot sila nga mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios apan wala sila makasabot sa ilahang gipanulti ug sa mga butang nga ilahang gipamugos. Nahibalo kita nga ang balaod maayo kung gamiton sa hustong paagi, ug angay hinumduman nga ang mga balaod wala himua alang sa mga maayong tao, kundili alang sa mga malapason, sa mga kriminal, sa mga walay kahadlok sa Dios ug sa mga makasasala. Gihimo kini alang sa mga dili Diosnon ug dili balaan, ug sa mga tawo nga nagpatay sa ilahang amahan o inahan, o sa mga mamumuno, sa mga makihilawasnon, ug sa mga lalaki nga makighilawa sa isig kalalaki, ug sa mga mamimihag og tawo, sa mga bakakon, ug sa mga nagbuhat sa tanan nga supak sa tinuod nga pagtulunan. Gipahimangno ko kini sumala sa maayong balita nga gitugyan kini kanako sa mahimayaon ug dalaygon nga Dios. Nagpasalamat ako kang Hesukristo nga atong Ginoo nga naghatag kanako kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos ug gitudlo aron mag-alagad kaniya. Kaniadto ako siyang gipasipad-an, gilutos ug gibugal-bugalan. Apan ang Dios naluoy kanako kay dili pa man ako magtotoo ug wala ako'y masayod sa akong gibuhat. Ug gibukbo sa akong Ginoo ang iyahang nanghingaping grasya nganhi kanako ug gihatagan ako niya sa pagtuo ug gugma diha kang Kristo Jesus. Tinuod angay dawaton ug tuuhan sa hingpit ang giingon nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala, ug ako ang labing dautan kanila. Apan gikaluyan ako sa Dios aron dinhi kanako nga labing dautan sa mga makasasala, ikapadayag ang hingpit nga pailog ni Kristo Jesus aron nga mahimo akong paning-ignan alang sa tanan nga motuo unya kaniya ug makadawat sa kinabuhing dayon. Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon ug dili makita, ang bugtong Dios kaniya ang dungog ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Timoteo, anak ko, gisalig ko kanimo kining sugua, gipasubay kini sa propesiya mahitungod kanimo nga gihimo dugay na kaayo. Gamita ang maong propesiya alang sa imuhang pakigbisog diha sa tinuoray nga pakig-away ug padayon sa imuhang pagtuo ug limpyo nga konsensya. May pipila ka tawo nga wala mamati sa ilahang konsensya ug tungod niini napakyas ang ilahang pagtuo. Nahilakip kaniya si Himeneo ug si Alejandro nga gitugyan ko sa gahom ni Satanas aron makakat-on sila ug dili na magpasipala sa Dios. Kapitulo 2. Busa una sa tanan, awhagon ko kamo sa pag-ampo alang sa tanang tao. Pangayua gikan sa Dios ang ilahang nga ikinahanglan og pasalamati siya. Kinahanglan iampo ninyo ang mga hari ug ang tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay o malinawong kinabuhi. Kinabuhing Dios nun ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas. Buot sa Dios nga maluwas ang tanan,
tao og mahibalos sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Hesukristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanan mga tao sa gitagal nga panahon. Mao kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo gikan sa mga dili Hudiyo aron sa pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran ug wala ako magbakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki nga anaa sa tanang dapit, magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko o panaglalis. Buot usab ako nga ang mga babae magmalindong ug magmatinarong sa ilahang pagpamisti. Kinahanglan dili sila magpalabig dayan-dayan sa buhok o magdayan-dayan og mga buluhaton o mga bulawan o mga perlas o magamit og mahalon nga mga sapot. Hinunoa magbuhat sila maayo angay sa mga babae nga nagpaila nga Dios nun. Kinahanglan nga ang mga babae makakaton pinaagi sa paghilom ug sa hingpit nga pagpaubos. Dili ako mutugot nga ang mga babae magtudlo ug magmando sa mga lalaki. Kinahanglan hinuon nga maghilom sila kay si Adan mao ang unang gihimo nga gisunod ni Eva ug dili si Adan ang nalimbungan kundi ang babae ug siya ang nakalapas sa sugo sa Dios. Apan ang babae maluwas pinaagi sa pagpanganak kung magpadayon siya sa pagtuo o paghigugma ug sa pagkabalaan inubanan sa kaligdong. Kapitulo 3. Tinuod kini maong panultihon, ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, nagtinguha sa maayong buhat. Busa kinahanglan dili masaway ang pangulo sa simbahan. Usaray asawa, maugdang, mapugnanon sa kaugalingon, mahigugmaon sa kalinaw, maabi-abihon ug maantigong mutudlo. Kinahanglan dili siya palahubog ug dili palaaway, kun dili malumo og makigdaiton. Kinahanglan dili siya naong og kwarta. Kinahanglan maayo siyang modumala sa iyang kaugalingong panimalay ug makapanton sa iyang mga anak aron siya magmasinugtanon ug magmatinahuron kaniya. Kay kung ang usa ka tawo dili maantigong modumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya pagdumala sa simbahan sa Dios? Kinahanglan nga siya dili bag-o pa lamang nakabig kay tingali unyag mapagarbuhon siya pag-ayo ug tungod niini silutan siya ingon sa nahitabo sa yawa. Kinahanglan nga tinahud usab siya sa mga dili sakop sa simbahan aron dili siya kaulawan ug mahulog sa litag sa yawa. Kinahanglan nga ang mga katabang diha sa simbahan maayo usab og kinaiya og matinud-anon, dili magpalabig inom og dili hakog og salapi. Kinahanglan nga magpadayon siya sa paghupot og sa gipadayag nga kamatuoran sa pagtuo. Kinahanglan nga sulayan una siya ug kung makita nga wala gayo ikasaway kaniya, makaalagad na siya. Kinahanglan nga ang mga babaeng katabang maayo usab og kinaiya ug dili tiglibak, maugdang ug dili limbungan. Ang katabang sa simbahan kinahanglan usaray asawa ug maantigong modumala sa iyang mga anak ug panimalay ug kadtong maayo sa ilang pag-alagad, makaangkon og dungog ug makahimo sa pagsulti nga maisugon mahitungod sa ilahang pagtuo kang Kristo Jesus. Samtang gisulat ko kini, gilauman ko nga sa dili madugay makaanha ako kanimo. Apan kung malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo kung unsaon nato sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios. Ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nagpakita siya ingon nga tawo ug napamatud-an nga matarong pinaagi sa espiritu ug nakita siya sa mga anghel, giwali siya ngadto sa kanasuran, gituohan dinhi sa kalibutan ug gibayaw ngadto sa langit. Kapitulo 4. Ang espiritu klaro nga nag-ingon nga sa umaabot nga panahon may mga tawo nga mamiya sa ilahang pagtuo. Mao ilang sundon ang mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa.
Nagikan kining mga pagtulunan sa limbong sa mga taong bakakon o ang ilang mga konsensya dili na mobati nga daw gipasuan og binagang puthaw. Nagtudlo siya nga sayop ang pagminyo o ang pagkaon sa pipila ka mga pagkaon. Apan gibuhat sa Dios kining maong mga pagkaon aron human kapasalamati kan-o ni adtong mga nagtuo ug nahimo sa kamatuoran. Ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo, ang tanan angay dawaton uban ang pagpasalamat ug walay ikasaway bisan unsa kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy nakapabalaan niini. Kung itudlo mo kini sa mga kaigsuonan, mahimo kang maayong sulugoon ni Kristo. Makita nila nga ikaw na matuto sa mga pulong sa pagtuo ug sa matuod nga pagtulunan nga imong gisunod apan likay ang mga himong sugilanon nga dili angay isugilon. Hinunua bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Dios nun. May kapuslanon ang pagpaugnat sa lawas, apan ang espirituhanong pagpaugnat mapuslanon alang sa tanang butang, kay makahatag man kini kanatog kinabuhi karon ug sa umaabot. Tinuod kini nga panultihon nga angay dawaton og tuhuan sa hingpit. Tungod niini nang limbasog ug naghago kita pag-ayo, naglaom kita sa buhing Dios nga mao ang manluluwas sa tanang tawo labi na ni adtong nagtuo. Isugo og itudlo kining mga butanga, ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatan-on. Himuak hinuon ang imuhang kaugalingon nga paning-ignan sa mga magtutuo pinaagi sa imong pagpanulti sa batasan, sa gugma, sa pagtuo ug sa kaputli. Pagkugi sa pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali ug sa pagpanudlo, hangtod nga moanha ako diha. Gamita ang espirituwanong gasa nga nadawat mo sa dihang nanulti ang mga propeta, samtang nagpandong kanimo sa ilang mga kamot ang mga kadagkuan sa simbahan, ug buhata kining mga butanga sa matinud-anon gayud aron makita sa tanan ang imong pag-uswag. Bantayi ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay, kay niining paagiha maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang namati ganimo. Kapitulo 5. Ayaw kasabi ang magulang kanimo, kundili pakigsultihi siya sa imong amahan. Isipa nga imong igsuon ang mga lalaki nga manghud nimong paniuigon, ang mga babae magulang nimo isipa nga imong inahan. Ang mga babae nga manghud nimo isipa usab nga imong igsuon. Himua kini sa bug-os nga kaputli, tahura ang tinuod nga byuda. Apan kung ang byuda adunay mga anak o mga apo, kinahanglan makakaton una sila sa pagtuman sa ilang Dios nung katungdanan ngadto sa ilahang kaugalingong banay. Sa ingon, makabalo sila sa ilang mga ginikanan kay kini gikahimutan sa Dios. Ang tinuod nga byuda nga naginusara ra ug wala nay kapaingnan, nagsalig sa Dios lamang og nagpadayon sa pag-ampo ug sa pagpakitabang adlaw ug gabi. Apan ang byuda nga mapatunayangon sa kahilayan, patay na sa espiritu bisan tuod buhi pa siya sa lawas. Pahimangnuy sila niini aron walay makasaway kanila. Ang dili mag-atiman sa iyang mga paryente, labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay, nagsalikway sa iyang pagtuo ug mas dautan pa kaysa dili magtutuo. Ang malakip sa listahan sa mga byuda mao kadtong nagpanuigon og 60 paubos. Kinahanglan nga kausa lamang siya maminyo ug kinahanglan nga naila siya sa iyang mga maayong buhat sama sa maayong pagmatuto sa iyang mga anak. Pag-abi-abi sa mga dumuduong diha sa iyang balay, paghugas sa mga tiil sa mga magtutuo, nagtabang ni adtong nagkalisod-lisod ug sa pagbuhat og maayo sa tanang paagi. Apan ayaw isulat sa talaan ang mga batan-ong byuda, kay kung buot silang magminyo pag-usab tungod sa ilahang lawas ng tinguha, magpahilayo sila kang Kristo. Sa ingon, makasala sila tungod kay wala man nila tumana ang ilahang unang saad kaniya. Makakaton usab sila pag usik-usik sa ilang panahon, kay manumbalay naman sila, apan labaw pang mangilad ang ilahang pagpanglibak o pagpanabi sa dili unta angay nilang isulti.
Busa mas maayo pa nga mas magminyo pag-usab ang mga batan-ong byuda ug unya manganak ug mag-atiman sa ilang mga panimalay. Niining paagiha dili kahatagan og higayon ang atong mga kaaway sa pagsultig dautan bato kanato kay may mga byuda nga misimang na aron sa pagsunod kang Satanas apan kay ang usa ka babaeng magtotoo may mga paryente nga mga byuda kinahanglan nga siya ang muatiman kanila ug dili magsalig sa simbahan sa ingon makaatiman ang simbahan sa mga byuda nga wala nay kaping-ingnan. Ang mga pangulo sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan angay ilhon nga takos sa doble nga suhol labi na kadtong naghago gayud sa pagwalis ug pagtudlo kay ang ang kasulatan nag-ingon ayaw ampungi ang baba sa baka samtang magiog kini sa trigo. Nag-ingon usab ang kasulatan ang mamumuno angay gayong suhulan. Ayaw tagda ang bisan unsang sumbong batok sa usa ka pangulo sa simbahan gawas kung pamatud-an kini sa duha o tulo ka saksi badlo nga sa atubangan sa kadaghanan kadtong nagpadayon sa pagpakasala aron mahadlok ang uban sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Hesus ug sa balaang mga anghel. Giawhag ko ikaw sa pagtuman niining maong mga pahimangno sa walay pagpabor-pabor kang bisan kinsa diha sa tanan mong buhaton. Ayaw ipandong pagdali-dali ang imong mga kamot kay bisan kinsa kung sa buluhaton sa Ginoo. Ayaw pag-apil sa pagpakasala sa uban, pagmaputli hinuon, ayaw na pag-inom og tubig lamang kun dili inom, usab og biyuteng bino aron kahilisan kapag ayo kay kanunay karabang masakit ang mga sala sa pipila ka mga tawo klaro kaayo bisan wala pay mireklamo bato kanila samtang ang sala sa uban ulahinang mahibaluan sa samang paagi dali usab makita ang mga maayong binuhatan apan bisan pagani og dili kini makita dayon dili kini magpabiling tinago. Kapitulo 6. Ang mga ulipon kinahanglan magtahod sa ilang mga agalon aron walay makapasipala sa ngalan sa Dios ug sa atong pagtulunan bisan pa kung ang mga agalon nila mga magtotoo sama kanila angay gihapon silang magtahod angay pagani nga mudugang pa kamaayo ang ilang pag-alagad kay ang makapahimulo sa ilang pag-alagad mga magtotoo raman usab nga ilang gihigugma. Itudlo og iwali kini mga butanga ang magtudlo og laing pagtulunan ug dili muuyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong tinuohan garbuso kaayo ug walay kahibalo. Nabuang sila sa pakiglantugi ug pakiglalis mahitungod sa mga pulong nga musangpot sa kasina, panagbingkil, pagbugal-bugal ug dautan nga mga katahap. Musangpot usab kini sa walay hunong nga panaglalis sa mga tawo nga dili makasabot ug wala na magbaton sa kamatuoran. Nagdahom sila nga ang mga relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Hinuon ang relihiyon makapadato gayud pag-ayo sa tawo kung siya kontento lamang sa anaa kaniya. Unsa may atong dala sa pagkatao nato dinhi sa kalibutan? Wala. Ug unsa may atong madala inig kamatay nato? Wala usab. Busa angay kitang makontento kung makakaon og makabisti apan kadtong buot madato mahiagom sa tentasyon og malitag sa daghang mga binuang ug kadaot nga mga tinguha nga maoy makabanlod sa tawo ngadto sa kalautan ug kalaglagan. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi maoy tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tawo nga tungod sa kadato sa ilang tinguha nga masapian nahimulag hinuon sa pagtuo ug nahiagom sa daghang mga kagul-anan. Apan kay ikaw iyaman sa Dios likay kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong Dios nun may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo ug hupti ang kinabuhing walay katapusan kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo atubangan sa daghang mga saksi. Sa atubangan sa Dios nga mao'y naghatag og kinabuhi sa tanan ug sa atubangan sa Dios sa ni Hesukristo nga misaksi sa kamatuoran atubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ko ikaw sa pagtuman sa tanan nga gibuhat kanimo matnguni nga dili kini bulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong
Hesukristo. Ipadayag siya sa Dios sa tukmang panahon. Siya ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pagayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Pahimat nguni ang mga dato nga dili sila magpahimatas-on ug dili magsalig sa bahanli kundili sa Dios, kay ang bahanli dili makahatag og kasiguruhan, apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sultihi sila sa pagbuhat og maayo ug sa pagpadato diha sa mga maayong binuhatan, sa pagkamahinatagon ug sa pagtabang sa uban. Nining paagiha makatigom sila sa bahanli nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umaabot ug maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Timoteo, matnguni ang gitugyan kanimo. Likayi ang mga sulti-sulti nga dili Dios nun ug ang mga binuang nga mga panaglalis nga gitawag og kaalam. Apan dili di ay tinuod nga kaalam, kay may pipila ka nagpatuo nga nagbaton sila niining maong kaalam ug tungod niini napakya sila sa ilang pagtuo. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong